oh. Siya lang basiton. Dari taagi sa kuan sa dapis dagat. Ano namin, last na namin dito sa kuan, Pilipinas. Uy, ayaw muna mag-last. Ayaw ana pag-ana. Dagkadagan pa ta magbalik-balik diri. Uy, ayun ang last kay mura. Last na ni, mulakaw namin sa Hong Kong next week. Larga na ka Hong Kong? Oo. Japan. Oh, Japan ning usa Hong Kong. At ang tunga Kuwait. Ang say Kuwait. Saya man gahit di ba? Japan. Kuwait. Dara may mga bay, dapat sa ano. Isa man di pambulat diha, bulat na. Isa nang na diha. Magsuwas ka na og lab tem ni mo nya. Kada duman mo yung part. Ay, naaday diri ang mga gani. Isa? Naaday ang mga kasing-kasing mga bay. Hindi pang sulat. Kung magbulag na mo, kung magbulag na mo, diri lang ibutang. Unsa man na siya tinagon pag Unsa man ni siya kuya? Unsa man yung mga susi diri? Ano yung mga susi na mga nandito? Ibig sabihin, pinatay na nila yung pagmamahalan nila, ganun? Ano? Ano ibig sabihin? Ibig sabihin yung heart nila nakalak. Nakalak na, hindi na pwedeng kumabit ulit. Sumabit. Pero sa susi lang yun, pero sa totoong buhay, magkabit-kabit man yan. Magkano naman yun? Pag bumili ba ako, maghahanap na ako ng forever? Ay, charot-charot. Sige. Salamat saan? Mga single daw kayo? O apil tayo? Bisaya man, oy. Siyalan ba siton? Magkitay. Oy, magkita kag uyab ya karon ha. Ay, may problema. Kadali magisugo. Pagwa na siya pala sulisuron sa sana. Imbisan sa daan. Ako na lang magsili mo. Inday kap ka po se. Nita, oy, ang si Chancho bay, haplos na kay mga aping. Bayo. So, namin karuan dapin sa kuan. Tubig. Malitag tubig, baby. Wag ka dala, bay. Ako na'y bahala, bay. Salamat kay bayan. Ay, pinanser. Si Mama Rose from USA. Okay. Dilaw-dilaw man ang live. Dilaw-dilaw man ang buhok di. Amerikana. Siyalan po ba? Sa kuan. Saan sa may siya? Sa color-color na siya. Ay, say Tagalog aning. Isa mang. Unsa man gud na? Adlaw. Sa adlaw na siya bay. Araw pala. Diya tubig oh. Pila ka ng mga tubig na kasi mahal lagi ng tubig. Asa may tubig dito? Diya nara oh. Nara oh. Bay dara ang dagat pa bay oh. Sus limpyo na kayo. Limpyo na kayo ang dagat. Oho. Unsa? Nara ang dagat mga bay. Init kayo. Siyalan ba siton? Tubig ka te? Tubig, mawalit sa aming tubig. Ala, walang malamig. Ay, hindi malamig pala, hindi malamig. Wala sa? Wala na kung tingo. Hindi yung isa hindi malamig. Nitubil sa mga kabaw kay kuan ipangkapoy yung mga kabaw. Pangangak. Tubil sa tubil. Gasolina. Asa man gabi? Kabaw na Mga kabaw, di ara, mga kabaw. Asa man na ba? Asa naman tinubigin mo? Oh, di ara, hala. Di na hadlok. Ay, ginoo ko, malakay man yung utol-utol Kasi ko na. mamatay ta anak karon te. Uy, ayaw po yung ano, kaya dagang patay. Uyab pa kayo ta. Minta po itag uyab. Ginoo, kani o. Anak, kay mga ingani. Ito, yung mga alamag sa kinabuhi. Gusto mo na hantod sa taas? Pwede ko anak. Atong tiyok-tiyok. Ato, tato? Asa man mo gusto? Ato, tatong Diri berisay. na, diri. Kamo, hantod sa taas na. Di ka na maputol ng mga wire, anak. Asa mo ka na? O gato? Ato, tato. Asa ka dito? Ato, isa ka Tara. na. Bibo mo gud ani ka sa dito. Magkatuhin na ron makahidagan. Bibo ni. Unsa man ni ana-ana? Ana lang. Dili, Ano sa palagay? Hindi sa palagay? Dili, oy! Ana lang na siya mga i-jump ba? Jumping lang. Walang iyak-iyak yung tiyan. Sa man pag video ang tuwa mo tas taas. Makabidyo man gud hapon ka? Kaya nag-input Tara, tara. Nya gitaran tulo. Pwede man. O ano yung laing kauban? Dai kay pag-abot mo sa abroad ni ba nani dai. Way nga nas kuwit. Abroad mo na pa next week wa nani. Sige na. Maghaglit mo sa pag-kauban mo sa mga diwalang kabuok. Gusto ko adto kay parang mga matay unsa. Ano naman
Pakamatay naman ka. Puro patay. Ang nasa yung baba, si Bako. Ito ikaw. Bako, hindi ka tamo dayon bi. Hadlok pa ning kauban nimo nga. Puro patay naman yung ginauna ani. Si Bako. Puri. Yasa ba ta mga munsakay? Uli sa kong mga bandi yan. Puro patay na rin yung joke. Mas kuya si Rosa, was she forever die. Kuya, dito ako ah. Hintayin mo ako. Nagsulok Tara na. na, asa matang sakay? Matang sakay. Wala na sa us kuya oh. Iguwag ka, kuya. Aso dapit. Tara si kuya, nag-zipline siya Rosa. Uy, hadlo kayo ini. Gusto niya mapag-isa. Kamo, ito ta sa lingan. Tara, ito ta. Ay, linga ka ng puti. Oh. Tara. Kusog na, kusog. Kaya, nihinay ra na. Dera na na, slowly. Slow motion. Tara na, pwede naman ta sa kwarto. Ikulo. Or mag-isa ita. Nya kita rin sa kay tulo. Pwede naman, let's go. Pwede lagi. Matalawan ni mo mga kauban. Magkuyok kita sa kaupuan, day. Yung uban mo iso, di Gusto ka. ko na ako na-try. Kailangan magdito ka sa tuktok ako sa baba. Siya na sa kilid. Di magtuon. Tuwang tanong si kuya. Kuya, hindi ba nakakatakot yan? Ha? Lakasan ng loob? Parang abroad lang, ganon? Oo. Lakasan ng loob, parang abroad lang daw. Tara. Daman. Tara, to. Uy, wag yun, nahimo ang atong mga fans dito, nagpaabot na. Naman to. Sila gusto ka. Naman tong Pagod sila, mga tigo. Naman tong giuntol-untol. Man tag yun. Wala ko nito sa punang biso, lupad-lupad, manday ka oh. Ito ta. Nakasakay na ko dyan. Sa yagi kami. Hinay na yan. Hinay pa siya. Around 3 minutes lang. Hinay naman di. Go. Wala ginanakay, ana. Ikapoy pa sila. Kaning bis para lang sa mga bata. O lagi. Nya kita rin may mga tiguang diha. Tulo rata. Oh, nay, Pwede magulog. mata sa tulo ka. Kuan, no? Sa kwarto. Ha? Tulo. Pwede ka sa tulo. Nakay di daw mi aning untol-untol kay. Ato na pumis do puyok. Wa na. Karon ako kahibalo nga naa man di ay Paris. Nana kami anak sa sang gabi eh. O di ay diri na mo ikan. Daghan kay tao to. Daghan ang tao murag nindot magud mo paminaw. Ug kamura, mura mag Kita walay tao kayo. Walay tao. Makakuyaw. iyo tao. Okay, pwede rin ka sa tulo ko. Murag upat man na sa usa ka buok. Ano na pud mi sa untol-untol. Sila yung entrance pa lang. Maghapon. 150 tanan ang entrance. Wala to hangyo. Ayan ang ganyo. Wala ni hangyo. Wala ni. Ay, Ginoo. Lagi ang mga tao kay ang lawas. Para sila dito sa kita happy. Happy. Lalala, ang mga laagan, mga dagways, mga laagan, oh. Sige. So nice to be happy. Kay diha. Shalala. La la la. La la. So nice to be happy. La la la. La la la. Ay, ang ako mga kauban mo larga nag-abroad. Oy, Ginoo, congrats. Ay, kuan na lang ninyo. Good luck na lang ninyo ha. Og ayo-ayo sa inyo ha mga lakaw. Japan. Naon nga maayo ang inyong pagbiyahe, ang inyong pag-abot dito. After 2 years. Nga na ra kay naya. Yes. Hinay raman di ay. Uy, basig trial ra ning ana. Wala yung trial. Kinakuya ni. Yung naa sa final na biti daing kusuga. Wala. Hinay ra ginabay. Tay ra gid ron. Oh, sige, sige. Nawa na, natulog na si kuya. Nakamahalinan kay natulog na ka. Amusement. Nami sa SM by the Bay. Amusement Ay mani. park. Ilay half sa 150. 75. 75. Oh, unsa man ni picture na din, picture good oh. Tag 225. Oh, tag 225 na. Ang picture? Bayaran mo ka. Oh, bayaran. Hinday. Your hi. Nanay nanakay ba yun? Oh, di ara. Ang singan ani mo Mua ay.
Muaay, mangwaay daw, mangwaay. Uy, tanawa daw pila ni height na to. Uy. Saan naman 5 feet lang. 5 feet. Oh, kaigo na ko ani. Tiki, oh. Oh, naraman di ay. 5 sa. Kaya naka-heels. Sobra. Ay, tangtangan. Pero may bawaan. Oh, 5 feet. 5 4, 9. or 9. Oh, patawarin ka, 5 na lang. Ilo ay po. Katulugon na ko mga bay. My God, katulugon lagi ko. Pila kung kulang ka? 1 to 5. Ay, mga laagan. Mga laagan. Oh, di ara, mga Bisayang dagko. Sige. Manakay, anong sakinan sa mga kabataan. Naunsa nakahilom? Makalipong manikuya ni inyong trabaho. Patutuyokon. Patutuyok ng mamisiton. Kuya, naon siya magkagilipong man minimudaan. Malipong na gani mi ana, oh. Ha? Nalipong na gani mi ana. Tuyok, ipatuyok pag minimo dire. Ipiyong ang siya kamata. Oh. Okay lang po na. Dali, dagan, huy. Pwede po, isama natin si... Dalagan, Muna ni. Uy, nangahuka pa si Siyo. Wala. Sa magto. Wadi ay. Joke na namin nangangulo. Wala, mga bahay, nara mga laagan. Wala kong cellphone. Nabilin man siguro, day. Pagtarong diha. Tanaway, tarong. Hello. Uy, asa may lugibotang? Ka lang nabilin ato. Sa Balyanan? Oo. Time sa ingna si... Pagtarong ba? Tanawag Day, tarong. wala, day. Di sa munaog sa tabi. Diyan paglaw, naan naman tayo. Saka naman tayo. Iparing ko nung... Uy, ginoo! Pinatay mo rin. Sige, oh, bilot. Hindi po pakulba ang bihana, oh. Yan na, day. Tago, day niyo. Yang ipakubta, nakalimot. Nakulbaan ito. Yung naong kang sungatungan sa sara. Ingon siya, pwede mo naog sa ta. Naog na namin sa taas. Na mga bay. Namin sa... Singan, ani? Ferris wheel? Ferris wheel. Ferris wheel, may mga bay. Oh, dera. Diyos ko. Salamat kayo ni mga gwapa kaya nas kong mga daplin. Nag-enjoy much. Diyod ko ninyo ay. Grabe. Hi! Di ni malimtan ni mga moment, kani nga moment. Di ka bayag piso among... Di ka bayarag piso kani mga kalipay nga ang gipangbati karon. Ligit sa Oh, ang kinabuhi ta. Dulo man lagi ni unsa man. Iko ana imong lights, full light naman na. Dili dulong. Di kay kuan man gud siya kanang against the sun. O kana o matabunan. Ang kinabuhi ta. Ining Tanan din eh. kalipay. Adunay kasakit o kalipay. Tuman din ni tanaw. Dunay kapagyasan o kalampusan. Dugaya pud musugod ani oy. Sugod mo ni? Nakita sa Pasakan naman ganita. Sugod na di ay ni. Naog dahil. Wili ko ninyo. Suldingan. Wili ko ninyo. Natay. Nay sounds dahil. Inday kab-kab. Isa na sounds mo ha? Ikpatya sa dahil. Una na namin sa taas mga bay. Di man maklaro. Tora ang dagat oh. Laom na kaayo. Tara. Tara ang dagat. Oh, narang dagat. Nanami sa taas. Nanami sa taas kaayo. Hinay kayo. Di ba ni mabakam? Eh, capture ita nato, capture. Dili tanaw dili dul. Tanaw dili bayit. Na. Na-capture na to dayon. Diretso na gyapon ang lala. Asa ganita ni? Sound. Mua ay. Pero Sumuay mi. Introduce Tinday. Manaog, hello! Hindi ka proud here! Okay, ginawa Di malas. Nahinay kaayo. Manaog na day! Manaog na day! Tora. Hindi lang ginitiron. Uy, ginoo ka kuya sa ilalim. Ayog tanaw sa silong ba? Kay unya, nignaog na to, maglako-lakaw ta, magkuhan to.
Namistaos kayo! Pinsyagit Mama! Hinay ra siya di ay. Hinay kayo. Hinay, nag-abot na to pa daw. Bago sa tawa na, naog na. Kani, naog na ni. Ipang. Naog na! Hi! Naog. Dulo man siya. Silaw ka na ba? Dari ka ba yun? Dari ba? Tura view, oh. Picture ang tag nindot. Nanindig and view ba eh? Picture mi dana ba? Kulit ah. Hinay man ni kaayo. Ano unsa man? Naklaro ang view eh. Angay, manali. Naka-live po di yung buo. Wala akong nag-live. Unsa man ni naog na ta? Kay, padong na. Baliktad na ng kalibutan. Baliktad ang Naangan mo ko ano nila eh. Game! 1, 2, te! Naglahi po siya niya kalibutan mo eh. Isto. Sige yan. Sige, game! Isa pa, waki, mga gubag ng anong. Waki-waki man daw. Siya na ba si Tol? Nga bisyo. Wala sila. Laging naog na. Kita naog. Nga nagagubang ilang naong ay. Ano ba? Day kap-kap. Sino ba? Kantaw sa gadali hindi. Day kap-kap. Kantaw sa din. Zaman. Kinsa siya. Tira. Nganong ika. Kinsa Kinsa siyang gibangga mong gabaw pagkanako. Unsay anak kaniya nga wala ako. Waman ako'y paglulang gitayan kong tanan. Gugbanggi, kasana gugbanggi atay. Pagkapaitan gumon ang kagahapon ta. Ano naman, gibuagan? Nabaki kagahapon? Yung Ang ko'y kagahapon. kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. Patod nila. Tuwara siya. Ako. Hilianga. Pila naman kabutilya yung mga tungab. Lasing na mga bomboang. Pila kabutilya yung mga tungab. Day kap-kap. Ibalik ako kay gimingaw kanimo. Tinaw lagi nag-iya. Diya. Yan, tanaw na lang sa kuwan. Atangin na lang ni sa YouTube ha. Kaya po dyan mo kuhan. Ano yan sa YouTube? Di mo tintay. Hindi kap-kap yapon. Kaya sa YouTube man nila ko yung unang i-post. Dahil pagkaw man si admin, i-post niya sa kuwan. I-post niya sa Facebook. Hindi yun kumbay. Na, Ano mo man katubang na to? na. Hindi, yung konsesyon. Agay, nalubat ng animal ay wala save. Na! Istud ka. Di, na-save to. Nag-storage full na Nakuhan ko. ko siya ka nang lang. Automatic save. Oh, automatic save to siya. Bay, torang silong bay! Ala, hinay rin ay siya. Hindi, binupusog. Okay. Tanaw ko sa mga wala, malipong ka. Ang tanila, Ikaw live day, ikuan ko ha. Naman Ital ko. Naman lang dito sila sa puti. Hindi, dito sa green. Ay, tora, oh, nana, day, oh. Tantan-tantan, day, Lagi no? Ingon, bitaw ko, di mo. Live niya. Oh, Wala no. na ako nag-live, kaya kung fan already shut down. Uy, naik ko sa paspas kayo, uy. Ipaubos ka paspas sa nawa. Nawa karon na, oh, itaas nila. Ikalit og ubos. Oh, malipong ka, ano, bay. Oh, tanawa ka taas, ato. Lagi. Naadlok, Kaya binakunig kusog. Lagi? Hinay rin ay ni. Si kuya ba, Ay, papunta pa lang. nalubat ko animal. Papunta pa lang si kuya, kami pabalik na. Diba? Langot lagi. Uy, buot na ulangot rin. Okay rin na. Ano? Kami ka pwede mag-live day? Di, Hindi uy. na. Wala na internet. Akong battery already shut down. 23% na lang siya. Pagkapula na. Idugo na yung battery. Dirigla na. Na-enjoy mo din na ligaw. Masa? Nalubat ko kalain. Huwag ko damhang mausap ang mga sad mo. Nga mahalon mo ako samtang nahilayo.
mga panumpa kay gimahal ko ikaw walay sama. Man na, mga narag to. Murag to? Oo, jacket. Okay. Maraming salamat. Uy, bakit ganun? Hindi naman to. Sige po, hindi po talaga na-stop yan, ma'am. Tuloy-tuloy. Oh, ay, imuta pa. Ay, man na. Mura to siya. Wala gito siya ni. Wala gito ko nakasinggit sa taas. Sagip niya tagamay. Ay, panahon na niya. Wala, ma-enjoy ang life. Isaligan kong tanan. Maura tiya. Kayo ni mahal ko ikaw. Wala na ko. Na, dili na kayo ilit. Sige, manuroy na kapaingon sa kuan. Baywalk. Oh, sige, mag-bye-bye na ta. Moro to, mong experience. Bye-bye, hindi Sa kuan, kana, mong gisakyan, kana. Oh, asa may, ito maklaro. Asa may dapit. Kana, mong gisakyan, mga bahay. Oh, pababa. oh, diro. Rich wheel ang mong gisakyan. So, mag-bye na, bye-bye. Bye!